So, naa yun, no? Ang most awaited moment sa tanang Argawanon. Labi na yun ang mga silingan nga lungsod diri dapita, no? Niabot na yun ang panahon nga nag-open na yun ang Gaisano Grand Argao. So sa inyong nakita, layo kayong parking. Layo pa kayo sa mall, no? Atong atoon. Atong duyugan sila sa ilang opening, mga katabaghak, no? Gusto ta nga mahimong part sa ilang opening, musod ta diha. Grabe ang parkingan diri, piting daghana ris kasada. So tanaw na to, wala kay parkingan nga ako diri sa Gaisano. Ay parkingan diri pero puno kayo. Puno na kayo mga katabaghak. Puno na, Chip. Lagi. So na lang tay. Ari tagis pikas. So na ta mga katawaghak, mangumpra tayo kung siya mapalit.
5A. So na ko'y kartonis.